So, so, go. Mayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag ikinabuhi ning akong sugilanan. Taguan ako sa pangan nga Mark. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagpuluhan. Lord, patap! Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ang padas yang kaagi karon mao kining sa kalalaki nga taga Inayawan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdaan sa nga nga Mark. Oh, bay. Tagayo. Di. Salamat, bay. Bay. Si Leo. Taglakaw. Ha? Kaligat ba, ha? Akong apasun. Nang to din. Gaya tag-chewing gum dihan lang, bay. Liga. Li. Asa man ka? Mupauli na. Ubanto ni mo. Makasabana sa ko ni mama kung makita ang nag-ubanta. Ayaw na, Mark. Ah, paita ning pobre ta, no? Iron mo ta? Dili mo gudang imong kahimtang di iron sa akong mama, good. Kada mo kong bisyo ni mo. Ngang, may nagmahal ako. Aw, sugda ko kay biyaan ako tanang bisyo. Ikaw nalang hinuon akong bisyo, Liga. Saba, iha, Mark, oy. Isod lang ko ni mo sa imong bulsada. Anti-kay ka. Lagi, sugda ko. Nga na ko din hisli, din sa skina. Diligid ko na ko lung ang kining bayhana. Hangtod, di ko sugdon. O, tamihin nga. May anas yung paingon. Tagbuon ako siya. Hi, Leah. Diyatay ka? Oo. Uban ko din mo. Ansa? Kaya naman. Hatod lang nagkagod. Ayaw na, uy. Maikog din mo. Wa mo kailingaw. Kaysa magtambay ko sa tindahan ni Nang Toding, ug mag-inom ko, mas maayo nang maghatod ko nimo. Unya, kuha unsa ta kaunya. Mark, nganong dili naman lang ka maghitag trabaho, aron dili na ka magsigit tambay. Dito, abidaw ko. Wa lang ko swerte, ha? Aw, basin ikaw ang magdaog swerte na ko. Sugta na lagi ko ba? Kapuyay ning manguyap tay. Pagkitang kilas mo na. Ganiha pa mo naghuwat ni Leah din sa gawas ilang trabahoan. Mark! Hi! Sorry ha, nadugay ko. Gutom na kapag-abot na ako, ano? Eh, nandito tika nga ayaw na lang kuan hiya. Ah, paabot mga rin atong tagay. Ikaw pag nga, pinanggaan ako. Hmm? Lagi! Maghago ka kong hatod o kuha ni mo, kundi pa. Mark! Bisan kay baw kong napugos ra kag pakiguban ako kay mamugos ko. Okay ra. Basta kay baw lang ka nga mahal ti ka. Kinsa man sa ingon ba nga napugos ra ko? Ako good. Klaro man kay ba nga wa jud kay gusto nako. Kinsa lagi kay ingon? Ako lagi. Kun wa pa koy gusto nimo. Dili ko mo sugot nga hatod kuha ko nimo. Ha? Leah, nga sa ato pa? Tipan na ini mga tao, mga kus kaman ko. Ah, bahala na sila eh. Buot sila nga, nalipay man ko. I love you, Leah.
tugay. Bebe, no, be. Gailan tanta. Ha? Wa mo na. Ikaw ne. Wa kaha kami lagrohe, nga nanghugas ka man. Mama, saday. Anak ginang nai-inspirasyon, ma. Mula ka na sab ko niya, ma. Gaya kong kwarta, ha? Kay may date mo ni Leah. Leah, anak ni Tasya. Oh, gisugot ako niya. Uy, magpamisa ko dong. Magpamisa ko. Ingnas na Leah, ha? Nga paanhiuno niya na ako din, he. Ha? Oo ba? Basta, gais ako unya pang date, ma? Ah, bisag kadaad law pa mong mag-date doon. Basta magbinuotan lang yun ka. Wag yun na yung problema. Tagaan sa yun ka. Salamat, ma. Usa man na, bay? Bagong buhay? Walang kayo laglago ba namo na unsa mong kaoy? Ay, bay, dili mo sugot si Leah nga magsigi po tambay. Ah, ako? Asa ko protekta ko, babae? Unsa ko? Under? Bay. Sirta. Tukom kag babae, eh. Naidaghan. Bay. Iyay. Nalilit na sa kukuha ni Leah na. Nagbarug na siya gawa sa ilang sabawan. Gang. Dugaya ni mo, uy. Ganina lang kung nagkuhat ni mo. Wala na lang unta ka mo pasalig na kuhaon ko. Ganina lang unta ko na uli. Sorry, gang. Traffic? Traffic? Umiiba na sa gasing mga barkada. Ha? Mo, uy! Naibaho ko, Mark. May balik na sa kag-uban nila. May saan na ba ka na ko, ha? Sus, eh. Kapuyan mo, eh. Tagbuon na ni mo kasaba. Wa pa ganita maminyo. Kapta naman ko ni Musliog. Mark! Tana na! Tempa, ngayon pijama ko ni mo ng dapita. Mag-usa mo ta din, he. Mga tug. Maayon ako pagkahigda sa amo. Atura ko matug. Di ka makatug? Aw, lain sa kayong magtinanaway rata. Magbisyo ta. Dili ko, mahal ko yun pa. Hindi ka matay na ko. Dili na ko kalihok. Pahimus lang itong higayon na makalihok pa ta. Ay, kukul. Eh, sapa di ha. Huwag punta na sapot di mo ha. Ay, ay. Mahal. Tuwang gabi, Ina. Patay d'yo kasabain ni Mama. Dugay kita na mauli. Kibaw d'yo na siyang kontra kayo siyang Mama. Tuwang kakasaba, eh. Katuwag d'yo. Ay, paminaw. Mark. Ma, gaya ko kurata, Mabi? Ang saon man ni mo. Mangaon ming Leah sa gawas? Mangaon o imo na sang bisyo? Huh? Ibisyo na sang nimo na. Bisyo ba mo eh? Patakam na ka mo eh? Rihasal mong duhang Leah na. Abi ba na akong magdayo na nang imong kausaban? Nalipay gani kung nakauyab ka. Pero usa ba di oy? Sugod naman dahil maayo nimo. Mabuwagan ka ganda ng babay. Why babay mo lahutay o bisyoso oy? Sus! Subaa eh! Usa man! Muatan ka o dili? Sure ka lang, God. Hindi ka daghan pagturiya. Hey, gaya yung inhana mo dugo eh. Ganin na rato nagpaabot na ko sila si Bay Choy. Oh, ay. Nag-unsam na rin ha. Daga mo. Oh. Shit. Reed. Balik ko sa aki. Ako, sir? O, ikaw. Dondre. Asam ka? Na ako'y adtoong amigo, sir. Uban ka na mo. Ha? Ano man, sir? Maon na ni Gaymon ko ni mo. Asa ba din taong tag-igasto ron, Mark? Ilar akong gidama. Huwag rin nakuha, agigan ako. Pero diha ka sa maong dapit.
Kun may patuo ka palang unta na ako. Ma, si Lia, naibaw na siya? Walang ikunin nga ni Yas Presinto. Ako siya geng na nga mo ani ko karon. Pero nakadungog ang iyang inahan. Nasuko ni. Geng na kong kasya nga panargaho niya iyang anak aron malayo ni mo. Mayo! Mayo! Si ato ni mo? Nang, si Lia? Na, wala din ang akong anak. Gipalarga na namo sa Manila aron malayo sa mga demonyo ng dapita. Mga bagaglaong. Isa na hibaw nga watay gusto nila. Musungasong yun. Bagagyong laong ng mga adik dagko. Nang. Nakapiansa ko o nakagawa sa bilangguan. Apan, wa nagyumi makita pa ni Lia. Kay gipalayo na siya sa iyang inahanggikan ako. Gusto gin sila. Kanunayng uwahi ang pagbasol. Nawa na ako ang babae nga matuod pong gimahal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. At wala akong panginom ang kinagot sa'yo. Mga itong mga higalan ka agi ni Mark nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Lord Patawat. Ang mga kaagi kibata ng duwas sa radyo ni Marites Padba Alvarez o kapos sa direksyon ni Priscila Reganas. Kamusta mga higala, mga sugin di paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa paparaw sa inyong nakalain-layin ka-adis sa kanabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang ni Ining Dulamanun, handumanan sa Sakawit Care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, pagkang salamat sa inyong pagpanita. RMN Drama presents Kini, ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibog nga inyong gihamdin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini, ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Sa atong pagkalmugso ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa tanginadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag si mong unahuna. Huwag tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanong nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kun aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron gabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirol Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangalan nga Antoy, 25 anyos, may anak o may kaipon. Taga Negros Oriental yung ko. Apan niya na ko karon sa Cebu City magpuyo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sayop sa akong birth certificate. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diyang 5 anyos pa lang ko nga gihatod ko sa matuod kong amahan sa Negros, gikan sa Mindanao. Ingon ini ang mga panghitabo. Manoy Rone? Oy, niya man yung manghut kong guwapo.
Kumusta namang panimpahad mo sa Mindanao, ha? Boy? Dili maayon eh. Ha? May gikaipon ko dito. Hmm. Nakanakmik usa. Huwag morning kuyog na ko. Apanahon sa ba? Nasa kadugay na namong puyo. Kalit man siya kalami. Gibiyaan ko. O gibili ng among anak na ko. Uy, unsa di ay? Manoy, nialgi ko, ipauli ko din sa to sa Negros kay ako untang ibili ninyo ni nang bating kining akong anak si Antoy. Ha? Kaya asa man day ka? Manoy, manarbaho na lang ko na eh, para sa akong anak. O pangitaon ko na lang sab ang inahan ni Antoy nga si Nanit. Unsa? Uy, unyan na noy. Pakiksultihan ko na ang akong asawa nga si Bating ni Ana Tony. Dini mo ilang. Makasalig ko ninyong buutan kining akong anak ng Bating. Dili ni badlungon nga pagkabata. Anya, ikaw ron? Huh? Okay kang bilang tagbata sa imong manghon? Oh, ikaw gani nga akong gipabuot. Kay ikaw ay mabantay niya kay tuwa mo kong trabaho, sige. Kano sa magkamabalik ka ni Tony? Hmm. Ang ako ba, o mag-uol ng imong anak sa imong pagpalayo, magsige o niya nigilag? Oh, dili ko kasarong kanusa. Basta ang isaan ko nga, mabalik ko. Hmm, malakaw ka pa, Kuya Kubi. Na, tuwan na lagi. Wana, sugod nag-ayaw, oh. Anak, Antoy, buutan man kano. Musugot man kang ibili ni Papa. Kay, anak, mangita man si Papa ni Mama ni mo. Ha? Maong dili ka magpabadong nilang tiyo ni Moroni, ha? Huwag ni Tiya Bating, okay? Opa. Oy, Rene. Hmm. Unsa may balita sa imong manghod, oy? Ano pa malagi siya magbalita sa ato? Ano sa pagkuha sa iyang anak? Kay, ano man. Ikapuyan ka nag-atiman sa bata. Awa man. Kay, makalingaw masanang bata, ah. Hmm. Dali naman may magkasinabot. Sa primero man tumasigi siya pangita ba? Kunhain na yung mamagpapa? Ay, ang buto gasan na ni Manghura. Huwag magin magbalitag na unsa na siya. Uy, basig na unsa na itong manghod mo, ha? Oo, bugo siya kung magpadasas problema sa babae. Pero wako pagtuong nga buhaton sa akong manghod ang aniya sa itong hunahuna. Kay may anak ko siyang gipili na ito nga mao si Antoy. Chapating, gusto unta kong eskwela tiya. Ha? Ang akong mga kaduwa ba kay mga eskwela naman kuno sila. Bito sa? Doon ka naman lang tuod ka to ay gagibilin kasi mga amahan na mo? Singko anyos ka pa ni Anto? Panya, mag-7 anyos ka nagkaroon. Gusto unta kong eskwela tiya. Ay, sige lang. Ako yung ang yung anas tiyo ni mo, ha? Naggusto ka lang may eskwela. Oo niya, eh, pangitaan mataan na birth certificate sa bata ang nagpa-enroll. Huwag mata binilis akong way buot ng manghod anak. Huwag yun niya balikan ng iyang anak. Ato nalang ka nang ipa-late register, no? Hmm? Ano sa'yo may birth certificate na ang bata ka ba? Kanya magka-eskwela sa... Oo niya, huwag man ang mga ginikana na naroon. Ang butog hain na itong duha ng mga ginikanan ni Antoy. Ay, iparehistro na lang nato ng bataa. O atong ibutang na kita ang ginikanan. Unsa? Tungod kay way anak ang akong iyuan o giyaan, sila na lang ang nibarog isip akong mga ginikanan. Kay wa na mag-iw ko balikas kung amahan, gitan na itong 5 anyos pa ko. O wa na sa magpakita ang akong inahan. Wasay kalibutan ang nagsagup na ko kung narehistro na ba ko sa Mindanao, diin ko na tao. Mao nga gipalit register na lang ko nila sa Negros. Ug sila nga akong iyuan ug ang iyang asawa may nagsilbi na kong ginikanan. Hangtod nga didako ko ug ako na sab karon ang may kaipon ug may anak. Unya. Oh, kumusta na mang imong pamati, Jane? Sakit man di ang mga anak Antoy, uy. Wa pa man ko kadungog sa noon nga nanganak mo ingo way sakit. Pero malimot ka na sa kasakit kung makita mo na nga itong anak. Babae ni, ug gwapa kay siya, liwat kay ni mo. Mao ba? Tore, nagpinom-dom na itong nurse kung nakaandam na ba kuno tao ipangaan sa itong anak. Unsa ka ang maayos na ipangaan sa itong anak, Antoy? Kung niya alam na ito na iristro nga itong anak, Jin. Kung makasala ka. Ha? Ano man? Gusto na ko nga kasala itong iristro nga itong anak. Aron dili sa matawag nga illegitimate child. O makadagin siguro sa akong apelyido. O ikaw.
Adoy, wa ka makabantay. Nilapas na ta sa tagal nga gihatag sa taga-ospital. Nato iparehistro ang atong anak. Ha? Mao ba? Uy. Iparehistro na ni nato atong anak. Uy, ug late register na gyud ni. Nala, sige. Ipalit register na nato. Mana, Jane? Naparehistro na atong atong anak. Di pa ngayon aram ray ko og ID na ko. O, nakadaan ang atong anak sa kong apelido. Pero pangayon, paghihapon to nilang mga birth certificate na to, uy. Oo, uy. Maglukat ta. Maglukat ta to, aron wala natin problema. Problemahan ni Dejin, eh. Ha? Kaya naman ang to, eh? Diba, nagsubilo naman ko ni mo na gisagup ko sa kong iwan o sa iyong asawa? Oo, oo, oo. Noong sabang nga, ang nabutang nga akong apelido dito sa akong birth certificate, mamanang apelido sa sawas kong iwan. Huwag ako'y middle name. Unsa? Unsa? O man ato, ano nga, nagparehistro ba yan na ito ang atong anak sa gituhuan kong nagdako sa apelido sa kong iwan nga mo'y akong gigamit o nakabutang sa kong ID nga gigamit sab nato sa pagpalit register sa itong anak. Uy, nga sa ato pa di ay, dili mo parehas o apelido sa atong anak? Dili unta ko gusto nga may sama na ko ang akong anak o umaabot pang mga anak na sa gamay pa nagka-problema na sa akong birth certificate. Apan na itabog yun sa akong anak. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, 5 anyos na kong gihatol sa matuod kong amahan sa akong uyuan sa Negros. Posible ka nga narehistro na ko sa akong pagkatao dito sa Mindanao? Ikaduhang pangutana, diyang gusto na kong uskwila, di pala i-register ko sa akong uyuan o iyang asawa o sila ang ibarog na mao'y akong mga ginikanan. Valid ba ang maong pagparehistro na di magin sila ang matuod kong mga ginikanan? Ikatulong pangutana, diyang naglukat na ko sa akong birth certificate, nigawas man nga uwa kong magdaas apelido sa kong iyuan, kundili sa apelido sa iyang asawa, ugwasan ko'y middle name. Usaon man namo nga mapakurit ni namo, magamit pa may ugabugado? Ikaupat nga pangutana, naparehistro ko ang akong anak sa apelido sa akong iyuan, nga mo'y akong gituhuan, nga mo'y akong gidaang apelido. Saon man ini nga dili man ni parehas og apelyido sa akong anak. Ikalima nga pangutana, nag-eskwela na karon ang among anak. Ang apelyido na lang sa akong asawa ang among gipada kay di man gyud namo kadugo ang asawa sa akong uyuan. Din nagdako siyang apelyido. Gusto ba ang among gibuhat? Ikaunom og katapusan, kung matarong ko na ang akong birth certificate, unsa may akong buhaton aron makadana ang akong anak sa akong apelyido? Kinahanglan ba una ming magpakasal sa iyang inahan? Aron nga sayo na lang ang pag-ili sa iyong apelido sa akong apelido? Palihog, tabangi ko. Kini ang akong suliran, Antoy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini sa attorney Elaine Bathan. Kini sa si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlawa, mag-ubanta ko yung tatungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kanisa ko ang partner, ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral, o problema sa mga ginadiling drugas. Muna inong pagdugay, padala inyong suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Muna no mga klubsug, hindi ba minaw klasik-klasik yung pamaagi, ang amo ang gihatag ninyo, ang importante, kompleto ang mga detalye, ang mga pangalan, ang mga address ninyo, ayaw ninyo kalimti in tao, no? Og especially, ang mga hinungdan o sinugdanan na ninyo mga pangutana o problema. Yes. Greetings today. Ako greet si Joel Cortez, partner, diha sa Cambaro, Mandawi City, o si Samuel Bacalso, diha sa Tabunok, Talisay City. Yes. Mayang pagpamina. Huwag ang mga Okmeha family din ha, sa Inabanga, Bohol. Mayong adlaw o dagangking salamat sa inyong padayon nga pagpamina. Mga buutan o mga respetado o tinabangon nga pamilya din ha ang mga Okmeha. This is Mr. Emilio Cañete. Nang bago lang ako ng amigo. Open sa may letter sender na ito karong adlaw. Atong letter sender partner, 25 years old, taga Cebu City, si Antoy. Antoy? Punto legal. Punto legal. Kining problema ni Antoy. Lima ka-anyos o katuig pang gihatod si Antoy sa iyang amahan dito sa Negros. Gikan adto, wala na gyud magpakita pa ang iyang amahan. Maong dihang mo-eskwela na siya,
gipalate register ni na lang siya sa iyang uyuan o sa asawa niini nga nagsagup niya. Hangtod nga ni dako si Antoy, may kaipo na og may anak. ID lang gipakita ni Antoy aron mahirehistro ang iyang anak ug makadala sa iyang apelyido. Apan dihang nagkuha na siya sa iyang birth certificate, wala dahil siya magdala sa apelyido sa iyang uyuan, kundili sa asawa sa iyang uyuan. Ug wala pag yun di ay middle name. Hmm. So mao na ang nahitabo ni Antoy, no? Kay nagdali-dali lang siya sa nakatong iyang amahan karon. Hmm. So unang pangutana ni Antoy, 5 years old pa lang siya, nagihatod sa iyang amahan ngadto sa iyang uyuan sa Negros. Posible kang narehistro na siya sa pagkatao dito sa Mindanao? Yes. Posible kayo, no? Kay 5 years old man ka, ang ato magong procedure, ana, inig anak na to, usa ta mo gawas sa ospital, irehistro gyud dayon ta. Ang ospital, maunay mo submit sa registration dito, no? Sa ato ang certificate of live birth. Kung balay ta or laying in, ang kanang midwife, disensyado na sila, obligado sa sila nga mo submit nga to sa registration. Mm-hmm. So, dako jud kaayong chance o possibility nga narehistro na sila. Narehistro ni si Antoy. Siya sa Mindanao, no? Mm. Oh, so posibleng narehistro ka sa Mindanao, Antoy, no? Mm. So ikaduhang pangutana ni Antoy, dihen gusto na kong eskwela, ipalate register ko sa akong uyuan o sa iyang asawa o sila ang nibarog na maoy akong mga ginikanan. Valid ba ang maong pagparehistro nga dili man gyud sila ang matuod kong mga ginikanan? Disod kaayo nga muna'y ato ang gamiton kay ang kanang late registration pasabot ana wa ka na rehistro, pero kung na rehistro man gud ka, katug yun ang imong birth certificate katung unang giparehistro nimo didto, no? So kung may kag valid ba, valid lang na ang late registration kung pananglitan wa gyud ka na rehistro pagpanganak nimo. Pero ang ako pong pangutana, valid pod ra na ang late registration nimo kung sakto pod ang mga detalye nga nakabutang didto. Sakto meaning tinuod ang mga tubag sa mga pangutanang nakabutang dito. Kinsay tinuod ni mong papa, kinsay tinuod ni mong mama, niya, ang akong concern, ani partner, dili baya ang iyahang papa o mama ang gibutang sa late registration. Mm-hmm. Ang iya ba yung uyuan niya? Uyuan, o ni, no? So, kana pa lang, makaingon dyan ko nga, dili valid yung mga late registration. Mm-hmm. Okay, so katulong pangutana, dihang naglukat na ko sa akong birth certificate, nigawas nga wala ko magdala sa apelido sa akong uyuan, kundili sa apelido sa iyang asawa, o wala sab ko'y middle name. Unsaon man ako namo nga mapakorek ni namo, magamit ba mi og abogado? Ang pinakasayon, yun pinakadali, yun na to, ana, no, is, kibaw ka ganos ang imuhang birthday? Mm-hmm. Kibaw ka unsay tinuod nga ngan sa imuhang tinuod ni mo ngan nga gihatag nimo sa imuhang gihatag sa imuhang mamagpapa gyud nimo? Kibaw ka sa tinuod ngan sa imuhang mamagpapa? Kay kung kibalo ka ana nga mga detalye ba, pwede gyud nimo suwayan og tan-aw ang imuhang NSO kung narehistro ba ka pagkaanak nimo sa Mindanao? Sa Mindanao. Pwede maka-online. Di makakailan mo at Mindanao. Bitaw, no? Kay online naman taron. So, pwede na kamuado dito to get the registration. So, para ma-check ni mo kung narehistro ba ka. Kay kung narehistro ka, then kana na ang imuhang gamiton nga record or birth certificate, imuhang NSO niya, di na ka magproblema. Kay, lisod mang kaayo nga imuhang ipakorek. Kung gusto mang good ni mo nga ipausab, no? Kay para masakto imong birth certificate, ang sakto mang good dapat ni mong ibutang kung kinsa imong biological nga mama o papa, dili mangod ang imuhang uyuan, kay di man sila imuhang tinuod nga ginikanan. Mm. Mahitabo ra man nga mabutang ang imuhang uyuan o gayang asawa isip papa o mama nimo sa imong birth certificate kung gi-adopt ka. Unya wa man, di man tapo di mamakak na sa atong birth certificate. Diba? Alright. So suwayi sa kuha og NSO, no? Kuha ato nga mga detalye ko, no? Kaya lagi siguro kas ngaan si mong mamagpapa, uy. Yeah, dili na kinahanglan pang mato pag Mindanao. Dili, no? Magkuha tayo sa NSO. No, naman yung mga NSO line-line office sa syudad o pwede ganig online. Alright, so ikaw pa't nga pangutana. Naparehistro ko ang akong anak sa apelido sa akong uyuan nga maoy akong ituhuan, nga maoy akong gidala na apelido. Unsaon man ini nga dili man ni parehas og apelido sa akong anak. Kaya ang iyang gidang apelido, ang asawa man sa iyang uyuan. Mao lagi na, muna dapat tanawon sa nimo usba ang imuha o niya atong ipausabang sa imong mga bata. Musunod na sa apelido sa imong mga anak. No? So ikalimang pangutana, nag-eskwela na karon ang among anak.
ang apelido na lang sa akong asawa ang among gipadala kay dili man gud tumao kadugo ang asawa sa akong uyuan. Din nagdala ko sa iyang apelido. Gusto ba nga among gibuhat? Tili, kay kung unsa mo kay nakabutang kayo, kay unsa yung nakabutang sa imong birth certificate, mo man sa gudontay nakabutang pag may minyo ni mo. Kaya kung may imong gigamit, nga pangan, kung muna yung gigamit ni mong pangan, pagparehistro ni mo sa imong marriage certificate, kay na minyo ka naman, ni mo na po gamitin po sa imong mga bata. Ang ato kita sa root cause of it all, ang imong birth certificate. Let's fix it. Tarungo na to na para masunod-sunod po nagkaayo ng uban. Yes. Mm. So ikaw unong magkatapusan ng pangutana. Mm. Kung matarong ko na ang akong birth certificate, magingon na to ni Lane. Mm. Unsa may akong buhaton aron na makadala na ang akong anak sa akong apelido. Kinahanglan ba una ming magpakasal sa iyang inahan aron nga sayo na lang ang pag-ili sa iyang apelido sa akong apelido. So sakto nga wala man na imo nakasal, so sakto nga ang gida nga pangan o apelido isang apelido sa imuhang kapuyo. Usahay gud ba ang ilang tawag na manggod sa ilahang kapikas ba asawa kay nagpuyo na sila pero wa pag guday sila beneficios kasal mo na maglibog ta usahay pero kani klaro man nga wa guday mo na minyo. So sakto nga ang apelido sa imuhang asawa sa ang gidaan ng imong mga bata. Now, ayaw sana ipausab. Usbon sana nato, tarungan sana ang imuhang birth certificate. Kung matarang na imong birth certificate, pwede na ka magminyo. Nya, gamit ang sakto ni mong pangalan and after ana, pwede na ma-legitimated ang imong mga bata makadasa imong sakto nga apelido. Alright! Mm-hmm. Mga sukintig paminaw, ayaw to ni nanang mo ang inanang kakomplikado inyong pangalan, kalisod. Kinawat untang na may nakutlo na pagtulon ang karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tata, RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.